Maabot sa 32 ka mga panimahay apektado sa sunog nga niulbo sa barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Kagahapon sa hapon, ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Lan sa 32 ka mga panimay nga apektado, 24 yud ka mga panimay nini ang hingpit yud nga naog daw. Samtang 24 ka pamilya og 107 ka mga individual ang naapektuhan. Pasado alas 5 gahapon sa hapon miulbo ang sunog dinhi sa sulunong bahin sa Sitio Tugas, Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay. Sa pakisusi sa Talisay City Fire nga nagsugod ang kayo dapit sa panimay ni Tita Jimenez. Alas 5:58 sa hapon giisa sa second alarm ug alas 6:09 sa gabi giisa ang third alarm. Mato ni Tita Jimenez, 74 anyos, nga siya lang ana asasod sa ilang panimay ni adtong higayuna ug wa gyud siya masayod nga nagkayo na di ang ibabaw nga bahin sa ilang panimay. Pasalamat na lang niya nga gikuha o gialsa gyud siya sa iyang apo. Ginoo may nag-guide niya nga ato mong lula. Kay delikado man kay to. Gibihan niya ang cellphone do ka buok nga gi-charge. Sa taas. O sa taas, so ana lang siya mo sa ka ako gisiguro. Kaya sa gawas, no? Okay, ang iyang papa gani wag gyud nalimot na gyud nako. Matod sa investigador, FO1 Jerome Dolauta, nga padayon pag ilang pakisusi sa inungdan sa pag-ulbos sa kayo. Apan usa sa ilang gisubay nga may kalabutan kini sa electrical wiring. Samtang gitug-an ni Dolauta, naglisod gyud sila sa pagpawong sa kayo tungod sa kasudlunon sa dapit. Gamay ang agianan og nag-inusara ra kini padung sa lugar di inagsugod ang kayo. Dakog posibilidad ma'am niya nga sa service drop ma'am gasugod ang kuan ang yes ma'am. Sudlunon sa ma'am usara ka bukuan usara ka bukang entrance. Nakontrolar ang sunog alas 6:36 sa gabi o gideklarar nga fire out human sa usa ka oras nga pakigkumbati. Gibanabana nga mukabat sa 1.2 milyones pesos ang danyo sa sunog. Mga biktima sa sunog ang kasamtangang anaas sa Dumlog Covered Court. O nga sila maggamay mga hinabang, kirsing-kasing, okay lang yapon. Maluoy, o kung maluoy sila. Siya mangyot. Mato ni Mayor Samsam Gulyas, kadakatag na sila og mga pagkaon og pipila ka mga pasiunang tabang. Nagmeeting na lang mi karon. We want it as soon as possible mahatag ang tabang para dili na moagi og Friday, Saturday, Sunday ang wait sila makadawat og financial assistance sa city. Samtang tulo ka mga panimay ang hingpit nga naog daw ug usa ang partially damaged sa sunog sa Sitio Kalubihan sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nahitabo kini pasado alauna gahapon sa hapon. Gisa kini sa first alarm ug nadeklarar nga fire out alas 2 na sa hapon. Gibanabanang mobalor sa 180,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Hinungdan sa sunog padayon pa nga gisusi. Ang balay total man siya nga burn. Puting kayo pa na mo tog balik. Kung unsay mga ignition sources dito, i-consider man kung na nimo tanan ang tanang butang nga pwedeng makapakayo. Landmine nilang waray na talang naangol una kala sa duha ka sunog diha sa Dakbayan sa Talisay ug sa Lapu-Lapu City. Samtang subling pahinumdum sa kabumbiruhan sa publiko sa pagbantay diha sa koneksyon sa kuryente ug sa paggamit niini. Ilabi na ning grabing kainit kayo sa panahon. Lan? Salamat, Femari Dumabok.